Okay, salamat kayo kay kauban na nato karong buntag may gala ang atong kolig sa media karon konsehal na sa unang distrito konsehal Tek Ocampo. Via Zoom, konsehal Tek, may buntag nimo sir. May buntag John og may buntag sa tanan nga nagtan-aw nga minaw sa imong programa. Salamat kay sir. Pasensya kay disturbohon ka namo sir. Kay among idangop sa imong komitiba sir sa environment sa council kining kabalaka sa mga netizens sir sa Tamugan River. Quote unquote sir, nahubas daw. Unsa inyong take sa council ani sir? Well, kung makuratan man punta nga balita no nga nahubas na ang Tamugan no river, pero you know we need to also consider nga ang atong situation karon no kay pasulod naman pud ang El Nino sumala pa sa pag-asa. Og kabalo na feel magin nato nga dunay mga kainit sa panahon, pero I don't think so mo na hinungdan nganong kanang trabahan sa ato mga kaigsuonan nga daw lagi daw ni baba siguro wa na nila hubas pero ni baba siguro ang level sa tubig no. Oo. But we need to check on that, John. No? Personally, I don't have the first-hand information. Yes, sir. Ang nakita lang nato katong mga gipang-share ni mga posts, mga videos nga sumala pa medyo baba daw ang level sa tubig. No? So, with that, together with the Committee on Energy and Water, amo ni siyang imbestigahan. No? Gusto na mo masayaran kung unsa hinungdan nga nung naginanin Salamat. And of course, together with the Committee on Agriculture, no, kay importante man gud pod ng sa patubig sa ato mga mag-uuma. So ato nang ipatan-aw John kung unsa ka tinuod ng mga images nga nanggawas, man mga balita nga sumapa na uga ang Tamugan River. Salamat kay that is true and that is very alarming. No? Tinuod manggali. Yes, sir. Salamat kay for taking positive action, sir. By the way, sa ato news kasi ganinas buntag, sir, diretso si Ma'am Tricia Tahuna man siguro sir sa Apo Aqua niingon nga doon na sila investigation/survey, sir. Will they be summoned, sir, in case? Well, actually, gi-raise up na sa last session na to, no? Ang issue sa tubig. Okay. Gumikan kay kabulo naman ta nga ang pinaka-apektado ni ining kulangon sa supply sa tubig sa Davao City Water District isang ikadawang distrito ng Dakbayan sa Davao. So that is why through Councilor J.R. Mahipos nga taga 2nd District og Vice Chair po no, sa Committee on Environment ni Kwan siya ni iyang giabug sa council tong last session nga Apo Agua and Davao City Water District should be invited during the next session to answer why nganong medyo nalangan ang giingon target date sa giingong pag-supply og tubig sa Apo Agua sa DCWD aron nga matagaan og ma-supply ng tubig ang mga kabalayan ng residente sa kaduhang distrito nga dugan na nag-antos sa walay supply o kulang kayang supply sa tubig imnonon. Okay, sir, we barely have 1.5 minute left, sir, sa atong panahon. Nadunggan ako sa State of the City address ni Mayor Baste, sir, katong imong pet project, Waste to Energy. Asa na paingon, sir, kini nga atong nasgutan nga big project, sir? Well, sumala ni Mayor Baste Duterte, the city is very optimistic that it will be approved, no? Because we already have half of the money which is given by JICA, 0.5 billion, and I pledge ng DNR. So we're just waiting for the national government to grant us our request, no? It's with the NEDA board and they're still deliberating on it, and I'm pretty sure it will be approved because na naman tayo mga positive studies and response, no, especially sa Supreme Court with regards to such technology that will be employed, no, diri sa Dakbayan sa Davao, diri sa nasod Pilipinas. Mura man na ang usa sa mga nakalangan kay dunay mga ginatun-an pang atong gobyerno aron masiguro nga maayo og mapatuman og tarong ang mga proyekto. Okay, more power sa inyo, sir. I'll not hold you long, sir, kay I know daghang kag mga aktibidades karong adlaw. Mo contact lang nimo, sir, kano sa inyong committee hearing, sir, on the Tamugan River. Salamat, sir. Yes, daghang salamat kayo Kaubang John ug sa tanang mga naminaw mabuhay ang Dakbayan sa Davao. Happy 38th kadayawan sa Davao Festival. Likewise, sir. Councilor Temujin Tek Ocampo, 1st District Megala Legislator ng atong lungsod sa Davao. Isyu, Kulo Kabildo, say straight to the point.